Si Meko, Hayahay ang mapilian natin ang din. mapilian kay Bongga. So bahalag wala na iya basta iyang mapalabi ang iyang loved ones. So mga ka-feelings ato kining tukiunog atong panaghisgot-hisgutan ning about aning nga mga sitwasyon sa kinabuhi ug salamat usab Jesus sa pag-trust o pag-share sa imong nasinati aron makahatag pud ni og lesson sa uban nga medyo dako nig kuan Ate Jane, dako nig ikatabang o ikatampo sa mga listeners nato karon labi na gayud sa mga batan-on pa nga kanang magbuhos-buhos bitaw mo day giingon nga hurot-hurot ang imong gugma nga iadto sa kuan iadto sa usa ka binuhat. So welcome back mga ka-feelings sa atong programa karon kahapon ug karon ato nang i-welcome ang inyong mga maayong ideya nga i-share about sa atong topic karon Ate Jane about sa tawag ani nga mga bad relationship murag inana masamteng kining infidelity. Yes. Kana pong Oo. pag-manage po sa imong kaugaling. Unsay imong angay buhaton kung maka-experience ka og mga ingon ning ini. So atensyon mga asawa or mga kababaihan nga kaning hamtong na ba nga makabaton na taog kaning mga hinigugma. So be watchful. Ate Jane, so unsa may imong ikasulti ani kun ikaw si Jessa. Atong ipahimutan karon ang imong kaugalingon ikaw ang babae no. Kung unsay imong buhaton kung ang imong karelasyon or may ingon na tanay partner na gini murag ka live-in partner nga masakpan nimo nga aduna di ay ko other woman. Murag masakitan mo po dag pinakalitan ni Ate Will, no? Murag bisan pa og wala ka ingon mismo nga ikaw na ada sa iyang sitwasyon pero og ma-imagine rin nimo sakit hunahunaon na. Nga siguro immediate reaction wala ko kabalo Ate Will og muhilak ba or unsa ba pero sige na ko nakakita og someone nga nag-suffer sa ingani nga sitwasyon no sa usa ka relasyon nga medyo dili nimo mas para sa ako mas dako ang kasakit nga imong bation kung mas lalom or mas taas-taas na ang ang relasyon mas taas na kay naamang good Ati Will ang expectation ba nga dili na mahitabo sa ila tungod sa kataas sa relasyon ba tungod sa kataas sa panahon nga ilang panag-uban unya all of a sudden kalit lang nga makuan nimo nga naadi ay something naadi ay someone nga unsa ba tawag ana third party intruder intruder sa yes, sa Ate Jane, relasyon wanang mga inaana so kung naay mga something so murag sakitan jud ka sakit labi na kay gihubo harot-harot niya tanan naa na tanan gi-provide na tanan abi na ko gihubuan oo silly me. Di ba, Ate Will, sa ma-feel nato ang kasakit nga iyang gibati. Mas labi na siguro sa iyang nga side nga, ingon niya nga, og siya ang magmahal, hurot-hurot yun. Kana bang, actually always ni nako madunggan no, kung maghisgot og about gugma nga, dili nato ihurot tanan, magbilin ta og para sa atong kaugalingon. Pero sa mga ingnon ta mga batan-on pa or maupa ni sugod kuryoso pa sa termino sa butang nga gugma dili nato malikayan Ate Will nga mahatag nato tanan kanang gusto nato ipa-feel ba sa ilaha nga kay naapod sa atong at the back of our minds mo ingon ta nga ihatag na nato ang tanan para wala nay rason. Yes, wala nang hahanapin pa. Oo, or something ingana ba no? Pero sakit palandungon nga unsa ay maabot ganito sa puntong unsa pa may kulang gihatag na nako ang tanan pero naay nga na para sa ako sa nagkataas atong edad no kung naay mga tawo nga nipili og ingana nga mga butang depende pod na siguro sa kung unsa ang pinakarason nila naay uban nga nadala sa tentasyon naay uban nga medyo nasubraan na pod siguro ang imong pagkakulang og atensyon para sa ilaha naapoy uban Ate Will nga murag
part gyud sa ilang kinabuhi, murag duwa gyud nila, murag kulang ang ilang kinabuhi kung dili sila makabuhat og ingana. Yes, no? So, depende man gud na sa attitude sa usa ka binuhat. Mao na din na ano nga Okay. medyo maglagot ka or unsa ba, pero ang para sa ako ang pinakakuana na kung naa ka sa ingana nga sitwasyon, siguro kung para malugwa tanan ang kasakit ba, ikuan na ingon pa kung nawad-an kag mahal sa kinabuhi, iluksa na para dili na ka ingon nga magpabilin ba nga naglubog sa ingana nga sitwasyon. Tapos tan-awon nimo ang punto nganong nahitabo ni unsay angay nako nga makutlo ani nga pagtulon-an. Or something nga na ingon pa nila, it's easier said than done. Oo, tinuod na, pero ikaw ra pod ang makatabang sa imong kaugalingon sa adayon na nato nga gina-istorya diri no, gina-encourage nga matag usa gyud sa ato mo makaatubang og mga problema sa kinabuhi, pero wala gyud lain nga dako nga makatabang sa ato kundi ang ato ra pong kaugalingon. So kung ingana man galing nga na ay experience nga, sige, let it be nga magkuan ka din ha, magluksa ka or something, ipakuan ang imong kahiubos, pero dili lang siguro to the point nga tanan-tanan lang panahon nimo igugol nimo sa ingana nga negatibo, no. Dawaton ang panghitabo og sa iron kung unsa asa ka nagkulang or kung unsa ang dis ka nasipyat, dis ka na mali, or kung naamay galing imong makita nga negatibo din ha sa imuha, mautoy imong i-correct. So sama sa iha karon no, gidawat ang panghitabo and nag-move on. Yes, so mo gid the best. So mga ka-feelings no og sa mga kababaihan karon, mga asawa or wala pa na kanang kuan pa Ate Jean, murag kanang Boyfriend girlfriend or immune na. So depende sa relasyon. So naa day 5K things you shouldn't do and examine the reasons why. Sa imong partner nga imong ma-found out nga nang adi ay someone else. You sa shouldn't kinabuhi. do, so dili na dili angay nimo buhaton. angay buhaton. So Aha. mga asawa or basta special ito sa mga babae. Mhm. So number 1, don't put him out or leave him yet. So ayaw sa siya dayon itsapuera o ayaw sa dayon siya biyai. Kay kanang medyo imo pang tan-awon bitaw Ate Jean ang kabug-aton kung ngano. Ayun. So dili ka mag ura-urada magdesisyon og kaning hawa or biya. And then number 2, don't tell the whole world about his infidelity. Mhm. Mm-mm. So hopti sa imong kaugalingon itago sa kaban nga ikaw say kay na maguyoban Ate Jane nga mga asawa or uyab nga makakita lang gani bisag kanang wala pa trust ba murag kanang Yes, oo. hersi pa Ipanabi na. Oh, yes, mo react na dayon. So mo to'y makahatag og dakong adugang kagubot no bisag kanang wala pay basihan, so nag-unan na mo nay dili dai nato angay buhaton. So aware na tano nga inaana di ay. So number 3, don't ignore his affair or pretend it's not happening. Kay naa man pay ubang asawa nga imong sultihan bisag klaro na kaayo magpa-pretend pa nga wala kabalo, di ba? Oo. Yes, ayaw i-ignore. Pwede i-awayo nimo nga kamurang duha. Kanang i-private ba? I-private way nga kamurag yung duha nakabalo sa inyong sekreto. Nga bisag inawayo na mo dito sa inyong kuano panimalay nga bisag inyong mga anak wala nakasayod or ang laing tao kay kinahanglan inyong kanang murag na po iprotektahan pod nato ang atong medyo kuan Ate Gino makaning unsa pa Ang ning dungog. mga prestige o mga inaanak. So number 4, don't confront him without that 3 P's. Abi na ako ang kuan no kanang na 4 P's naman po ay 3 P's. 3 P's. Oh, 3 P's. Ang 4 P's para rato sa kuan DSWD. So ang 3 P's bahin na ini sa kaminyoon. Unsa man ang 3 P's? Yes. Number 1 is proof. Ayun. Yun. So di ka mo kuan ayaw gid siya kumprontaha kung wa kay kuan pruweba nga imong nakita. So number 2, plan. So planoha ano sa asya nimo kumprontahon. Mhm. Kanang ready na ka ba? Murag full ng ka og kuan energy. So ayaw pag kumpronta og kanang wake ka kay medyo dito ra ka paingon sa hilak-hilak.
Ayun, oo. yes, maigi ng imong atakon nga isog na ka na nakay Andam na ka. yes, full of energy na ate. So kinahanglan bisag unsay mahitabo, ready na ka. Sa imong ko ano, ready na ka sa imo ang kaugalingon, both koan sa imong hunahuna ug sa imong mga actions. So last, purpose. So unsa may imong purpose nga imo siyang komprontahon? Mhm. So pinaagi sa imong mga prof nga nakita o sa uban sa imong plano. So imo nang kuan, so perfect na ang imong pagkompronta. Wala na kay dili na ka maka kanang bitang murag inigbali Ate Jane kay abtik baya ning kuan, abtik Mhm. baya mo reason out ning Mao mga gyud. yes, di ba? Isa abtik kaayo pagay kakahuman sa imong sentence ni answer na. So dapat bisag mabali man mabalis ka ang imong kuan mga questions, magkuan ready ka nga mo kaning rebuttal sa iya po mga tubag. Ready ka mo sumbalik. Kay ikaw ra bay kita ra bang kita ra bang mga asawa may balihon dayon, di ba? Tuison. Itong ison nila ang imong istorya kung dili ka andam motubag sa imong mga gipangutan na. So maay nang na kay ang imong pruweba mo ginadako kayong katabang. So last number 5. Don't waste your time and energy on the other woman. So ayaw pasag ignore to ayaw to huna-huna ayaw i-exhausted ang imong huna-huna nga pero di kali kayan Ate Gino. Dili gyud Ate Will maapektuhan gyud ka. Maapektuhan gid ka labi na kita kita ang babae sus murag di nakakatug murag kanang na matiriring mangay ng uban Ate Jean. Mao gyud. Nga hindi ka control ba sa stress. Mhm. So di nato kalikayan nga mga babae is kanang naginay instinct nato nga mo react dayon. Instinct nato nga masuko, instinct nato nga murag kanang kuan bitaw bisag wa ta pangutan pa-release balang Ate Jane sa mga Oo. stress nga gibati nimo bisag wa ka pangutan mo sulti ka. Kay dili man na makaya pugngan mao na nga i-share na lang nimo no. Yes, mo gina akong naobserbahan bitaw nga kuan kanang sa mga kanang na inani ba nakasinati og mga inani nga bisan wala gipangutan na mo share gid siya kay tungod lang pag-release sa mga kanang gibati nga dili maayo para di na siya madugangan ang iyang mga kasakit no labi na mo share pod tong mo na gitawag Ate Jane nga murag na kanang empathy Mhm. nga murag muluksa pod siya sa imong gibati murag mo kuan ba Mubati pod siya sa mubati imo. pod siya sa imong gibati labi nag katong imong gisharean nga naka experience Makarelate pod, oo. makarelate pod so dugang kuan so mugaan-gaan ang imong feeling kung ingon man gani inana. Mhm. So mga ka-feelings no sa atong kuan karon murag daghan jud makarelate ni ini nga kaning kinabuhi o kasinatian apan naagid ay mo gid to ang maayong buhaton dai nato isip mga kapikas. So sa dili pa nato sa dili pa nato basahon ang inyong mga share, mga greetings of shoutouts o mga maayong ideya nga i-share sa atong topic karon ning kahapon karon ato nang basahon ang atong quotes for the day. Nga nag-ingon, some relationship do not last because they're a product of wrong decisions and not real love. So gamay pagpaambit Ate Jane, gamay pagpasabot sa atong mga ka-feelings nga namati karon. Yes, Ate Will. Mag-agree gyud ko Ate Will no na uban din na ay mga relasyon nga bisag unsaon gyud og push sa mga nagpalibot sa ato sa mga nakasaksi kunuhay sa atong gugma sa mga relasyon makaingon ta nga nganong dili man gyud bisag gi kaya ang relasyon nga nahitabo or na kuan nila namugna unsahay dili tinuod nga gugma kanang dala ra sa duwa-duwa or mga rush nga mga desisyon ba kanang mga kuan na lang basta na lang nga mga relasyon mao nay unsahay nga pinaka rason nga nga mopalyar ang usa ka relasyon tungod kay wala gyud gugma nga nagkuan sa ilaha sa tawag Ate Will kanang murag nagtay ba sa ilaha. Yes. Wala gyud gugma.
mo'y nagkuan bugkos. Mm. Nag-vine ba Ate Jen nga nanggibugkos sila no kay kuan man di ba nanay mga kung tinuod jud kang nahigugma andam man kuno ka mag musabot, Yes. anda mo dawat, anda mo sakripisyo. Oo. So amo iyan. So kung wala siya naka-sacrifice so nagpasabot nga guma rato no dili to gugma. Guma na wala. Nawala Nawala og ang G. G. So tinuod gin Ate Jen mawala ang G. Guma di ay. Maguma na. So, mao to no, tinuod kita mga ka-feelings. So, karon ato nang basahon ang atong Bible verse for the day. Ingon, Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners. So, ang ato, no, mga kitang mga tao diri sa kalibutan, mapasalamaton ta nga magpili ta sa maayong dalan or kanang kabubuton iya sa Ginoo. Kay kung mopili sa didto sa false gods, no daghan bayang magpatuo-tuo Ate Jane nga mga false. So dili ta madawat sa Ginoo. So kinahanglan nga atong pilion ang dalan sa kamatuoran. So mangita taan na no kay kita raman ang mag choice ato maning choice sa pagpili after death ni Jesus Christ gihatagan gihapon ta og kanang giya kung asa ta mamili sa bad ba or good. So pinaagi sa mga pulong sa Ginoo nga atong nabati or atong kanang sa mga preaching Ate Jeno sa mga pulong sa Dios sa naana daghan atong makita pinagi sa pagbasa sa Biblia or pagpamati sa mga share sa atong mga preacher. So diha nato mabati o diha nato mapamatuod kung unsa ang gahom sa Ginoo. Okay, wala naman tayo oras sa pagpadayon sa atong panag-uban karon ning kahapon nang tod ugma sa atong panag-uban-uban ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate O Jean. kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.